nindot pagkahipo sila hang pato o ano. Dili na mo silingan slide kuan pispan ana mga delihan sa nindot pagkatrabaho. Tapos sila kulungan sa baboy. Landong po kay puno ay mga puno as talisay lubi. Landong kawawang kuan bakante haplas tubig. Padung na dito sa kuan highway na unahan. Maing hapon mga guys, mga idol, nata dre sa to ang kay na punta dre. Sayang ato ang gipa tanom banla sa kusog bulog tubig nga lumos. Nga daot ang ato ang kuan. Lipat ko panahon dire sa bang wala pa patam ni dire kay unaw nagtanom kuanan sugamak sa sigulan sikbit limpyo pa kayo ato na kuan. Pero kaning nga kuan buhi na ni. Buhi na siya. Ay. Mamatay mo na siya kuan. Si ulan. Kuan na magtubig. Loy. Tulong. Lahi po ni dere. Laha. Basaka ni sa una. Karon wala na la basaka. Lubi na lang po. Ito ang gamayng nalala makapalit pinlod baka kaw ni nakalisod ani mag-uuma. Baka kuanan tag sigulan looy mag-uuma paliton tag barato kakuas financing. Survey na to ni kay kuyawan naman ta sa sigig ulan. Amay gani kay ngani ra ni ato adre sa ubad jud labi na sa Cotabato Maguindanao. Yung looya taga hawak ng tubig abaga
Oo, bakante. Dari lang kutob.